Miyerkules sa Semana Santa. Adunay kalabutan ang katluan kasalapi nga sinsilyo, ang kantidad sa pagbaligya ni Judas kang Hesus ug ang pamalandong ni San Pablo sa dili matukib nga gugma ni Hesus. Siya nag-ingon, sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan, ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Dili lamang kini balaknon nga pagpadayag, kundili mao gayud kini ang tinuod. Ang kantidad nga katluan kasalapi nga sensilyo maoy bayad sa usa ka mapatay nga ulipon. Mao kini ang tugbang niini. Aron sa pagtubos kanato gikan sa pagkaulipon sa sala, gidawat ni Hesus ang ubos nga kahimtang sa usa ka ulipon kansang kinabuhi nagkantidad lamang gayud og katluan kasalapi nga sensilyo. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Gitudloan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mobiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot muhampak kanako, ug ang akong api ngadto sa mga milabnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong nawong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa wala ako maunsa. Ug gitaon ko ang akong nawong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang mulaban sa akong katungod ania sa akong duol. Kinsay makig-away kanako? Magdungan kita pag-adto sa hukmanan. Kinsay akong kaaway? Paduula siya kanako. Mitabang kanako ang Ginoong Dios, kinsay muingon nga sad-an ako? Mga dunot silang tanan sama sa bisti, ug kutkuton sila sa tangkob. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tungod kanimo giantos ko ang insulto, nalumos ang akong nawong sa kaulaw. Nahimo akong sinalikway sa akong mga igsuon, usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan, kay ang kasilag alang sa imong balay nagaut-ut kanako, ug ang mga insulto kanila nga nangulipas kanimo natingob diri kanako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ang insulto nakasamad sa akong kasing-kasing ug naluya ako. Nangita ako nga may maluoy unta kanako, apan walay bisan usa nga maghuhupay ug wala ako'y hikaplagan. Hinuon, gibutangan nilag apdo ang akong kalan-on, ug sa akong kauhaw gitagaan ako nila og suka aron imnon. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Daygon ko ang ngalan sa Ginoo diha sa awit, ug himayaon ko siya uban sa pasalamat. Tan-awa, kamong mga mapaubsanon ug pagsadya. Kamo nga nangita sa Ginoo, malipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo magpatalinghog sa kabus, ug ang mga iyaha nga gigapos dili niya tamayon. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako.
Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Usa sa napulog duha ka tinun-an ang ginganlag Judas Iscariote miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, "Unsa may inyong ihatag kanako kun itugyan ko kaninyo si Jesus?" Miihap sila og katluan ka salapi nga sinsilyo ug gihatag kaniya. Sukad niadtong adlaw, si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa pan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Jesus ug nangutana kaniya, "Asa man nimo ipahikay kanamo ang panihapon sa pangilin sa pagsaylo?" Si Jesus miingon kanila, "Adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras. Ang akong mga tinun-an ug ako magsaulog sa pangilin sa pagsaylo didto sa imong balay." Ug gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila ug gihikay nila ang panihapon. Sa pagkagabii, si Jesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kan-anan. Ug samtang nangaon sila, miingon si Jesus, "Sultihan ko kamo, usa ka ninyo magbudhi kanako." Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, "Ginoo, ako ba ang gipasabot mo?" Si Jesus mitubag, "Ang nagtuslob sa pan uban kanako niining panaksan, maoy magbudhi kanako. Ang anak sa tawo mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tawo. Maayo pa lang untag wala siya matawo." Si Judas, ang mabudhion, miingon, "Magtutudlo, ako ba ang gipasabot mo?" Si Jesus mitubag, "Giingon mo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.